Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Maigsoon maghinulsol kita sa atong mga sala aron mandam kita sa pagsaulog sa santos nga misa. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo samahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadonon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita. O Amahan, nagapakita ikaw sa imong gahom nga walay katapusan diya sa imong pagkaluoy o pagpasaylo. Adayuna ang paghupong kanamo sa imong mga hatag sa gugma ug tabangi kami pagkugi sa paglakat nganha sa kinabuhing tunhay nga imong gisaad ug nga sa pagdangat sa mga kalipay sa imong gingharian. Kini among gipanghayo pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimong sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinudlo gikan sa basahon ni Propeta Amos. Pamati niini, kamong nagtamak sa mga timawa ug naninguha paglaglag sa mga kabus. Nag-ingon kamo sa inyong kaugalingon. Dili kami makahulat sa pagkatapos sa balaan nga adlaw aron makapamaligya kami og mga trigo. Kanus aman matapos ang adlawng igpapahulay aron makapaligya kami sa among trigo. Mahalon nato ang presyo niini.
Gamiton ta ang dili hustong taksanan, ug usbon ang timbangan, aron paglimbong sa pumapalit. Ibaligya tagmahal ang walay pulos nga trigo, ug paliton ta ang kabos sa presyo sa usa ka paris nga sandalyas, aron mahimo siyang ulipon. Ang Ginoo, ang Dios sa Israel, nanumpa. Dili ko gayud hikalimtan ang ilang daotang mga buhat. Ang pulong sa Ginoo. Daigang Ginoo nga nagabayaw sa kabus. Daigang Ginoo nga nagabayaw sa kabus. Daigang kamong mga sulugoon sa Ginoo, daigang ngalan sa Ginoo, daigonon ta ang ngalan sa Ginoo, karon ug hangtod sa kahangturan. Daigang Ginoo, nga nagabayaw sa kabus. Labaw sa tanang kanasuran, mao ang Ginoo. Labaw sa kalangitan ang iyang himaya, kinsay sama sa Ginoo atong Dios, nga gipalingkod sa trono sa kahitasan, ug nagadungaw sa langit ug sa yuta, nga naa sa ubos. Daigang Ginoo, nga nagabayaw sa gibayaw niya ang ubos, gikan sa abo, gikan sa kalabukan, iyang gialsa ang kabus, aron palingpuron siya uban sa mga kadagkuan, uban sa mga kadagkuan sa iyang lungsod. Alleluia. Daigang Ginoo, nga nagabayaw Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Busa awhagon ko kamo, una sa tanan, nga kinahanglan himuon ang mga pag-ampo, mga pangalyupo, ug mga pagpasalamat ngadto sa Dios, alang sa tanang tao, alang sa mga hari,
ug sa tanang nagmando, aron makabaton kitag mahusay ug malinawng kinabuhi. Dios nun ug subay sa hustong pamatasan. Maayo kini ug makapahimuot sa Dios nga atong manluluwas, nga buot nga maluwas ang tanang tao ug mahibalo sa kamatuoran. Kay may usa lamang ka Dios ug usa lamang ang naghiusa sa Dios ug sa mga tao. Ang mga tao nga si Kristo Jesus nga mitugyan sa iyang kaugalingon aron pagluwas sa tanang tao. Kini ang kamatuoran nga luwason sa Dios ang tanang mga tao sa kitagal nga panahon. Kini ang hinungdan nga gipadala ako nga apostol ug magtutudlo sa mga dili Hudeo aron pagsangyaw sa mensahe sa pagtuo ug kamatuoran, ug wala ako magpaka. Buot ako nga magampo ang mga lalaki sa tanang dapit. Magampo nga binayaw ang mga kamot sa walay kasuko ni panaglalis. Ang pulong sa Ginoo. Ninyo. Kinutlog ikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Si Jesus mingon sa mga tinunan, dihay usa ka tawo dato may pinialan o gisuginlan siya nga giusik-usikan lamang ang sa iyang pinialan ang iyang salapi. Busa iyang gitawag ang pinialan og ingnan, unsa man kining akong nadungog mahitungod kanimo, hatagi ko og hingpit nga husay sa imong pagdumala sa akong katigayunan, kay sukat karon dili ka na akong pinialan. Busa nagkanayon ang sa iyang kaugalingon ang pinialan. Papahawaon naman ako sa akong agalon, unsa may akong buhaton. Dili ako makahimo sa pagkalot ug kanal, ug maulaw usab ako sa pagpanglimos. Kini ang akong buhaton aron kung papahawaon na ako sa akong trabaho, may mga higalaon niya ako nga mupasaka kanako sa ilang balay. Busa iyang gitawag ang tanang nga utangan sa iyang agalon. Ang una iyang gipangutana, pila bay utang nimo sa akong agalon? Usa ka gatos na taro sa lana. Mitubag ang tao, ani ang imong bali, lingkod o kalim-an lang ang isulat, matod sa pinayalan. O giingnan niya ang usa, ikaw, pila may imong utang? Usa ka libo nga bakid sa trigo. Mitubag ang tao, ani ang imong bali? 8 ka gatos lang ang isulat, mingon ang piniyalan. Ang agalon nining tikasan nga piniyalan, miday kaniya tungod sa iyang inantigo nga buhat. Kay ang mga tao niining kalibutana mas maantigo mudumala sa ilang buluhaton kaysa mga tao nga iya sa kahayag. Ug si Jesus mipadayon sa pag-ingon, busa sultihan ko kamo, pagbaton kamog mga higala pinaagi sa mga bahandi niining kalibutana,
Aron ini kahurot niini, dawaton kamo dito sa walay katapusang puloy-anan. Kinsa kadtong kasaligan sa gagmayng butang, kasaligan usab sa dagko. Ug kinsa kadtong limbungan sa gagmayng mga butang, limbungan usab sa dagko. Busa kon kamo dili kasaligan sa inyong paggamit sa bahanti nining kalibutana, kinsay mo piyal kaninyo sa tinuod nga bahandi. Od kung dili kamo kasaligan sa mga butang sa uban, kinsa may muhatag kaninyo sa inyong kaugalingong mga butang. Walay tao nga mahimong ulipon sa duha ka agalon, kay mahimo gayod nga iyang dumtan ang usa ug ang usa higugmaon. Ug unungan niya ang usa ug ang usa tamayon. Dili kamo makaulipon sa Dios ug sa salapi. Mga igsoon, ebanghelyo sa atong Ginoo. Maayong hapon kanatong tanan, mga igsoon. Karong hapuna o karong adlaw dunay rally against corruption. Abigay na ko mga sakop mo kay puti man ang required nga isulob, no? Sugod sa puwente, no? Kay kung butong naon-naon angay lang gyud ipadayag nato kawa ta mahimuot sa corruption. Ikinigong corruption, dili raman usa ka tawo ang biktima, kundi kitang tanan, kabos ug dato, biktima sa corruption. Labi na din sa Pilipinas, dili lang nato ma-single out usa ka government agency, kundi murag kultura na gyud sa Pilipinas ang corruption. In fact, sulod sa simbahan, naam gani yung corruption. Naam nang, kay basta naa ang tao, naagyo ng corruption. Unya, ako kung mag-personal yun, bitaw na ko nga evaluation, assessment, maluoy ko. Maluoy ko nato ang atong kalibutan, ang atong nasod. Luoy kayo. No? Karon ato sa isaulog ang pila na katuig ang martial law karon September 21. Kamong wa pa kaabot atong martial law, ako nakaabot mo martial law, bata pa ko. Grabe kayo tinuod. Abuse of power, no? Muna gingon corruption. Ang corruption wala na magsugod karon. Kaniadto pa na. Panahon wa pas Kristo naana ng corruption. Mabitaw ning unang pagbasa nato. Si Propeta Amos iyang batikos ang mga katawhan nga katong mga dato na nagpakadato unya wala na sila'y pagpakabana sa adlaw igpapahulay. Di na sila muragwa na sila'y time bitaw kanus pa man mahuman ning adlaw igpapahulay kay aron mamaligya na ta, because there is material progress sa ilang kaugalingon silang mga nangadato. Ang mga pobre palito nila ang mga abot sa pobre unya ibaligya nila sa mga pobre mahal na. Naa kay abot nga mais, paliton lang nimo sa mag-uuma o butang nato piso ang usa ka kilo, unya ibaligya pud nimo dito sa mga kabos 20 ang kilo. Ikay nagpahimulos, munay corruption, munay gibatikos ni Amos dinhi. Adili wa mahimuot ang Ginoo sa maong pamaagi. Unya kay ang Ginoo
ibayaw gyud niya ang mga kabus. Mo ni atong responsorial psalm. Wala pasagdi sa Ginoo ang mga kabus. Kay naaray panahon, moabot yun ang panahon nga ang katong mga sukwahi kayo og pamaagi, kurap kayo og pamaagi, silutan. Inikat kapupos sa iyang responsibilidad, paninglan siya. Mao maning sambingay sa atong ebanghelyo, atong nadungog. Ang mga tao piniyalan usahay kining gihatag sa Ginoo nga gasa, dili ni para mulambo lang atong kaugalingon, kundi para sa atong isig katao. Kita instrumento lamang sa mga gasa sa Ginoo, no? Dawat nato. Mao ni siya tendency ay kung atog yung tan-awon mga igsuon, biktima dili lang pipila kundi kitang tanan nagpaluyo sa korupsyon, mao ang daotang espiritu. The devil is behind all this. Maayo ang kalibutan, gihimo sa Ginoo ang kalibutan nga puno sa grasya. Daghan kayo mga butang nga makatabang nato. Aron mo ila kita, aron mo padayag kita pasalamat sa Ginoo. Apan diha taliwala niining mga butang, hayluhon ta sa daotang espiritu. Mao na nga kung dili ta magbantay, dili ta tawag ana sa we're not cunning. Bitong before sa atong desisyon o sa atong aksyon, kinahanglan discerning kayo ta, magampo gyud ta. Nabitaw to'y mga pangutana sa mga disciples ni Jesus, mga gipadala niya nga dahil giyawaan o niya wa gyud nila masumpo. Niingon man si Jesus, anong utana sila ni Jesus, nganong amo namang gihimo tanan, pinaagi sa imong ngalan, nganong wa man amo mabuntog ang dautan. Og niingon si Jesus, madaog lamang pinaagi sa inyong pag-ampo og puasa, fasting and prayer. Wala tay pag-ampo, dali kay tang sudlan og daotan. Ug di pud ta mo fast, ana bang atong i-deny ang atong flesh or desire nato sa atong kaugalingon. Dali kayo tang mahaylo, no? Diha bay maestra nga sa ka maestra hagbong na gyud na estudyante, no? Pero kay ang ginikanan ni adto man niya, gidad-an man siya manok. Agi papasar niya, no? Papasar. Munay usahay mga giingon nga corruption. No? Dili lang usa ka tao ang biktima sa corruption, kitang tanan mga igsoon. Kung ang tao dili mo ila nga siya piniyalan lang sa Ginoo, naay gihatag ang Ginoo kanato grasya, ug kini piniyalan lamang kita, gamito nato aron sa pag-alagad sa atong isig katawo, kadtong mga kabos, kadtong mga nagkinahanglan. Dili itong ang gihatag sa Ginoo nga grasya atong palambuon, atong kaugalingon, hangtod nga gamhanan na kayo ta. We are now powerful, acquire na to ang wealth because naa na tayo daghang kwarta, powerful na kaayo ta. No? Dili na ta mulingi sa atong isig katawo nga maoy gihagit kanato magserbisyo, mag-alagad sa atong isig katawo. Pero ang tao nga maminaw sa dautan, kanang naa niya, no? May kinutuban,
Nigabot sa panahon nga paningla na sa Ginoo, giunsa nimo paggamit ang akong bahandi nga gihatag nimo usa makay atong ikatubag. Mga igsoon, kita magampo. Kini nga rally karong hapon atong iampo nga muila kita nga ang corruption dili gyud maayo. Sama na siya sa atong lawas. Ang corruption pareho na siya og sugar or cholesterol naa sa atong dugo. Kung nasubraan na bitaw, no? Nasubraan na kag sugar sa imong dugo, sa imong lawas, naam gyud na effect. Mausad na siya ang Pilipinas karon. Kung atong tanawon ang lawas, kung ang Pilipinas usa ka lawas sa tao, naa na siya toxic kayo nga sugar, ang corruption. Mura magnakultura na god. No? No. Inangla na ay tambal. Kung sa may tambal, siyempre, naaman tayo mga corrective measures, naaman tayo mga government agencies nga mo correct untani. Usahay lang, di lang pud mahimo. Kaya nga no, kaya kita pod mismo, idawat na lang man pod nato. No? Naa na tayo sugar, taas kayong sugar. Mo yun, ang doktor nga, ayaw nagkaon og tamis, subrag ka og tamis. Padayon mangyapon, total na may tambal, ya kumpiyansa lagi kayo. Inigabot sa panahon, daot na ang lawas. Mausad ni ang korupsyon, no? Sa atong paginhawa, dili lang muramag na single out good ang korupsyon ron, murag naa sa flood control, no? Hagbay ra ning kuan, no? Korupsyon ray kaniadto pa ni. Kay naa namang good ang daotan. Wala pa himuwa ang kalibutan, ang daotan, naa na ang espiritu, ang mga demonyo, ang kaaway sa Ginoo. Muna nga kinahanglan, magmaigmat kita, magbantay gayud kita, tagaan ta sa Ginoo grasya, mga bahandi, dili para mulambo, o para palambo sa atong kaugalingon, kundi para gamito nato aron mulambo usab ang atong isig katao. Mao ni siya maayong piniyalan. Kitang mga Kristiyano gitawag ta sa Ginoo nga mosunod kaniya. Ang pagsunod kang Kristo dili sayon ay hagit kaayo, no? Munay gingon kung gusto kang dili maguba ang imong lawas, disiplinahon ang atong lawas, sa atong desire, sa atong kasing-kasing. Kung gusto tang ang Pilipinas mulambo, matag usa ka nato mutampo nga likayan nato ang daotan, likayan nato ang dili maayo, kung dili buhato nato ang atong responsibilidad. Isip mga Kristohanon, isip mga Pilipino nga dunay responsibilidad aron pagpalambo sa atong nasod, sa atong isig katao. Kay mao kini ang tawag nato isip mga anak sa Dios. Hinaot paunta mga igsuon, kining atong kaugaling tan-aw nato unsa may gihatag sa Ginoo. Isip usa ka tawo, usa ka Kristiyano. Unsa may akong responsibilidad? Ako ba ning gipuy-an, pinaagi sa mga pagtulon-an ni Kristo, o nagpatuyang lang ko sa akong kaugalingon? Unya wa na nako hinumdumi, wa na ko tan-awa ang akong isig katao, akong amahan, akong inahan, akong mga igsuon nga nag-antos, unya ang akong gipalambo, ang ako lamang kaugalingon. Ang lisod ra bagyo kayo mga igsuon, kung ang atong gipalambo, ang naa nato, imbis kay bahandi nga Ginoo Dios nun, ang naa nato kapungot, kalagot, kaning pagdumot, atong wa ta magpasaylo sa atong isig katao, naana nato. Imbis kay bahandi unta nga langit nun, ang bahandi nga daotan mo'y naa sa atong kasing-kasing.
atong pangayoon sa atong Ginoo mga igsuon nga unta pinaagi sa gahom sa atong Ginoo makalikay kita sa tanang dautan ug atong paningkamutan ng atong kinabuhi usa ka kinabuhi sa pinayalan nga moalagad para sa atong isig katawo ug sa atong kalibutan. Palihog manindog. Nagatuo ako sa Dios samahan makagahom sa tanan magbubuhat sa langit ug sa yuta ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Berhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matayo gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuos sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya, aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Gitawag kita ni Jesus nga mahimong sulugoon sa tanang katawhan. Dadon nato karon ngadto samahan ang atong mga panginahanglan ug ang mga panginahanglan sa atong kalibutan diha sa pag-ingon, Ginoo, diha sa imong kaluoy pamatia kami. Ginoo, diha sa imong kaluoy pamatia kami. Nga ang mga nangulo sa simbahan pinaagi sa ilang pinag-ingnan, magtudlo ka nato sa maalamong pagpamuhat, sa malumong paghigugma, ug sa mapaubsanong paglakat, uban sa atong Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, diha sa imong kaluoy pamatia kami. Nga ang mga pangulo sa kanasuran, maghago sa pagpangitag makiangayong mga paagi, sa pagdalag kalinaw, ngadto sa ilang katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, diha sa imong kaluoy pamatia kami. Nga ang mga gihinginlan ug mga langyaw ug ang tanan nga nangitag trabaho kanunay tagdon uban ang dignidad ug pagtahod. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, diha sa imong kaluoy pamatia kami. Nga ang tanang masakiton ug mga walay puloy-anan makahibalo sa makaalim nga gugma ni Kristo sa ilang kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, diha sa imong kaluoy pamatia kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, diha sa imong kaluoy pamatia kami. Alang sa kabatanunan nga mamati unta sila pag-ayo sa tawag sa Dios ngadto sa pagkabalaan ug magpabilin nga abli sa pagpahinungod sa ilang kinabuhi alang kaniya, pinaagi sa bukasyon sa pagkarelihiyoso ug pagkapari, labi na sa Order of St. Augustine. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, diha sa imong kaluoy pamatia kami. Nga ang mga nagbangutan mahupay na ug sila nga mihalin makatagamtam sa kalipay ug sa kalinaw walay katapusan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, diha sa kaluoy pamatia kami. Maluluyong Amahan, dungga ang mga pagampo nga among gidalangan ha kanimo uban sa nanak nga pagsalig. Tabangi kami sa pag-ilas na imong kahalangdon
Sa ingon nga alagaran ikaw namo uban sa mapasalmatong kasing-kasing. Kini among gipanghayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Maigsoon pagampo kamo ra nangako ang inyong sakripisyo dawaton nanta sa Dios nga mahal makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamo. Alang sa pagdaig pagimaya sa iyang ngalan. Alang sa atong kapuslanan sa tibok niyang santos na simbahan. O Ginoo, nagahalad kami niining mga gasa aron pagpakita sa among pagtuog paghigugma. Himua nga makapahimuot kini kanimo ug nga mahimo alang kanamo nga pasalamat ni Jesucristo imong anak nga mao'y among Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang nanibayaw at sa inyo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay kumata. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Pinaagi siyang pagkatao. Giuli niya ang pagkamatarong sa tao. Pinaagi sa iyang pagpasakit. Gipapas niya ang among mga sala. Ug diha sa iyang pagkabanhaw, giuban niya, gibuksan niya ang dalan padulong sa kinabuhing dayon. Pinaagi siyang pagkayab balik kanimo diha sa himaya. Giablihan niya kanamo ang mga ganghaan sa langit. Ug busa ang mga anghel sa kalangitan nagadayeg sa imong himaya. Duyog ang tanang mga imong mga santos diha sa walay hunong nga awit sa pagdaig. Santos, ikaw Ginoo ang tuburan sa nimong kasantos. Padalay mong Espiritu aron pagsantos dinhi mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya upan. Salamat kanimo mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana. Kay kini mao akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto siya mga tinun-an og mingon. Dawata kini og Panginoon kamo tanan gikan niini. Kay kini maong kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula lang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron na masala mapasaylo. Buhata kini ron paghandom kanako. Iyang misteryo sa pagtuo.
paghandong sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan nga matubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among Papa, ni Jose among obispong tigdumala ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanan nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga walay sa Dios. Uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles. Ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nga naha kanimo makagagahom nga mahan. Diha sa kayo sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Magampo kita samahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga anak ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasayloa kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahon aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa salaog mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagyon ka sa mga apostoles ang kalinaw, ibilin ko kaninyo, akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw, ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Pakita tang paginigsunay. Sa
nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Angay ang palawat kanimo, apan ipangulong lamang ang maayo. Magampo kita. O Ginoo, gilig-on mo kami pinaagi niining Eukaristiya. Padayuna ang pagtabang kanamo pinaagi sa imong gugma. Himoa nga mahubad namo ngadto sa buhat ang pagtuog ang paghigugma nga among gihuptan dinhi. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nahalad ng misa dadang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.